Tatayo ka na ako sa kinabuhin, hatag mo kisayang ko. Kinpatsyag ko ang kamingaw, sakit sa kapaslawan. Walay mas labaw na gumaama kayo. Sinintanan nga akong inagihan. Kani mo mo balik, O Diyos, kasaymanan kalimutan mo. Hikap mo lang makaayo na ako. Kabubutuan mo ang matoba kung mamumabatian. Handumning kasing-kasing ko, mapuno ang handum ka ni mo. Sa mga mahanabo, pagtanaw sa imo kalupay, labatsyaga. Ako'y binubuhat sa tang malubak. Paglaliligaw, di mo ako iniwan. Pag-ibig mo ay what does rest and trust have to do with your health and my health? Do they have significant effects to your well-being? Let's discover together the wonderful impact of rest and trust to your health here on Let's Pray Pilipinas live in Cebu. Sana usab ka mataho ug malipayon nga kabuntagon kaninyong tanan mga kapaglaom. Mapasalamaton kaayo kita sa gasa sa kinabuhi nga atong naangkon sa gasa sa kusog mga kapaglaom niini nga semana. Dalay gyud kaayo ang atong buhi nga Dios sa iyang grasya nga mooy nagtugot
nga makaabot kita ni ini nga mga oras. So mga kapaglaom kauban na usab nato karon si Pastor Lemo Laron and si kapaglaom Greg DiSherido. Good morning, Pastor. Good morning, Greg. Good morning. Good morning, Ate Joy. And ato usab gid pasalamatan ang atong Ginoo sa mayong panglawas nga atong nabatnan, sa kaayuhan nga iyang gihatagikan sa atong mga balatian, ug sa iyang makanunayon nga pag-amuma bisan pa sa mga hagit sa atong kinabuhi. Ato usab ginapadangat ang atong pagpasalamat sa mga pag-ampo nga iyang gitubag, sa mga kahibulungan nga mga pamaagi nga iyang gibuhat aron ang atong mabati ang iyang dako nga paghigugma. Amen. Ang Dios naghatag kanato niining gasa sa pag-ampo nga mao'y instrumento nga atong mabatnan ang kalinaw ug kalipay bisan pa tunga sa mga pagsulay. Busa, amo gayud kamo nga amo nga kalipay ang pagiguban usab kaninyo dinhi sa ato nga programa aron atong mapadangat ang ato mga pangalyupo ngadto sa tung buhi nga Dios pinaagi ni Ginoong Hesus nga atong manluwas. And yes, Pastor Lemuel and kapaglaom Greg, mga kapaglaom gawa sa pag-inampuay, ato sab nga hisgutan ang kalambigitan sa pagpahulay o pagsalig sa Dios sa atong maayong panglawas. Busa, ayaw gayud kalimti ang pag-awhag sa inyong mga higala, mga pinalangga sa kinabuhi nga makigkauban ka nato karon aron ila usab nga mabatnan ug maangkon ang panalangin nga atong madawatan karon niining atong programa Let's Pray Pilipinas. Ug sa pagpadayon mga kapaglaom, ubani kami sa pag-ampo kauban ni Pastor Lemuel. Atong iduko nga ato mga ulos pag-ampo. Among langit nuno ug dalaygon nga Dios niining taknas kabuntagon, among dako nga kalipay ug pagpasalamat diha kanimo nga ikaw nagpukaw kanamo gikan sa among pagpamahulay sa tibuok nga kagabion. Imong gibag-o ang among kusog ug karon lain usab nga adlaw sa paglaom nga among gikinabuhi. Ang among mga motibo, ang among kasing-kasing bisan ang among pagbati, tabangi kami nga kini masintro diha kanimo. Ug magpanalangin ka sa among mga kapaglaom nga naa sa ilang kastagsa kapanimalay, kung asa man sila niining higayuna panahon sa ilang kalipay o kasakit o banin sila. Kung labaw sa tanang Ginoo, kami nag-aampo nga ikaw magkuyog kanunay sa matag usa kanamo. Kupti ang among mga maluyahon nga kamot sa gamhanan nimo nga bukto na ron kami malahutayon sa among pagkinabuhi hangtod sa adlaw sa iyong pagtungha. Kinintanan among gipangayo o gipasalamatan ng madawat. Pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Ginoo nga among manuluwas. Amen. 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 Thank you so much Pastor Lemuel sa pag ampo alang sa katibukan sa itong programa Let's Pray Pilipinas. Mga kapaglaom, would like to extend ang atong pagpasalamat Luzon, Visayas o Mindanao man kahit saan man kayo naroon mga kapatid, karatig na mga lalawigan, kami po ay nagpapasalamat sa inyo pong patuloy na pagsuporta. And the same way, would like to thank you kapaglaom because you keep on watching us, viewing us sa ito ang live streaming sa Facebook, sa YouTube, and of course sa ito ang Channel 37 and sa ito ang TV 25. Mga kaigsunan, mga kapaglaom, dagang salamat sa pagsuporta. Yes, and we praise the Lord mga kapaglaom for this opportunity and blessing na usab mga kapaglaom nga kauban ako din to join you in prayers mga kapaglaom. And you can start sending your prayer request sa ato mga numbers nga inyo hanga makitan din karon sa inyo nga screen mga kapaglaom. Maybe naakamoy mga kabugaton sa inyong kasing-kasing. We will be happy to join you in prayer to pray with you ni anak nga mga pag-ampo. Mga kapaglaom, ang Dios nag-invite ka nato, and the Bible is inviting us, saying in Philippians chapter 4:7, saying, "Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus." And we trust, mga kapaglaom, nga niini nga semana, you have experienced that peace as you gave all your burdens before God. And this answered prayers, mga kapaglaom, nga ato ang nga i-share ninyo diha na karon, surely has brought peace in your heart. Atong paminawon na ato mga answered prayers. Humanity namin, eto na. It was God who made it for me. And you know, guy, that when I ask, He answers. Atong ginapasalamatan atong buhi nga Dios tungod sa kadaugan, mga pagtubag sa atong pinasahi nga mga pag-ampo. Una ni Ana, atong ginapasalamatan ng Ginoo kay tungod ang pag-ampo ni Queen FZ, may tungod sa peace of heart o sa ilang mga panginang lanong
sa pangunahuna, sa spiritual or sa mental or sa physical man, gitubag sa Ginoo, ato ginahimayang Ginoo tungod ni ana. And of course, we have pinasay po nga pag-ampo gikan ni Kapaglawom Ervin sa maayong panglawas nga iyang nabatnan, even sa katibukan sa panimalay. We are praising the Lord. And sa specific kapag-ampo ni Kapaglawom Kat sa iyahang specific nga pagtubag sa iyahang pag-ampo, may tungod sa iyang iro nga naayo na, no, bisa pamantod sa atong mga pinangga nga mga kahayupan, sa atong mga pet, ang Ginoo usab nagadungog sa atong kinasingkasing pag-ampo. Yes, and we have more Kapaglawom Greg and mga Kapaglawom ato sab nga na-receive ang praise report ni Kapaglawom Lowell just this week. Iyang nga gipa-pray ang alang kay Jo Marie nga nagsakit and na-admit, and we praise the Lord kay ang Dios kayud moy atong tinubdan sa kusog ug kaayuhan, and God answered that prayer. Napud tay dili gipad prayer request nga ilang giampo alang kay Kyle Francis ang igsuon ni Mimi dito sa Samar nga naghilanat siya for 2 weeks, Pastor. Mm-hmm. But God is so gracious, mga Kapaglawom, because karon na ulian na gyud ang iyaha nga igsuon, and he is well na gikan sa iyang fever ug sa iyang cough. And we also have here lastly gikan kay Kapaglawom Seth Santos. He gave this praise report tungod kay this week's ilang exam as a pharmacy student, mga Kapaglawom, iyahang napasa ang tanan nga exams this week. And we believe, kamo man usab mga Kapaglawom, you have so many answered prayers. We will be happy that you could also share them with us, that we may know that our God is a prayer-answering God. Busa mga Kapaglawom, these are our praise reports ni ining kabuntagon. Humanity namin, eto na. It was God who made it for me. And you know, guy, that when I ask, He answers. Praise the Lord, mga Kapaglawom. And now let us go sa ato ang mga prayer requests nga atong na-receive gikan kaninyo, gikan sa ato mga Kapaglawom who just sent them sa ato ang maybes din ha, sa ato ang mga comment section and sa ato ang numbers. And so we have here prayer requests coming from Kapaglawom Abner Barrientos para sa healing sa iyahang wife gikan sa sakit sa tiyan. We also have here a prayer request from Kapaglawom Abot Bing gikan sa complete healing sa iyahang ginabati karon sa iyang panglawas, mga Kapaglawom. And also coming from Kapaglawom Lizel Federico Debel sa iyahang husband's good health and spiritual guidance. We praise God for that sincere prayer. And also from Kapaglawom Merlin Gonzalez Gessi, iyang naga-experience siya karon, Kapaglawom Greg and Kapaglawom Pastor, og muscle pain din ha sa iyahang tuo nga tiil. So ato usab nga na pagadaon sa pag-ampo. And we have here from Kapaglawom Fina Pansoy para sa family's health and spiritual guidance usab. Mga Kapaglawom, we know that you are there to join us. We'd like to invite you, whoever is available nga makig-ampo, kauban ka namo, karon we will be happy to join you in prayer with Kapaglawom Greg. Thank you so much, Kapaglawom Joyce. Sa tanatong mga kaigsunan, adunan tay pinasahi, very specific nga pag-ampo inyo gipadangat sa atong programang Let's Pray Pilipinas tungod ikaw nagatinghong kinito bagun sa Ginoo. But you have to understand, Kapaglawom, that the Lord God is really after sa imong kasing-kasing kung kininahiuyon diya sa iyong atubangan. And adunay katuyuan ang mga panghitabo sa atong kinabuhi, busa kinintanan atong tugyan diya sa Ginoo o kita naga-expect o kadaogan ini. Shall we pray? Dalaygon og mahigugmaon na mo Ginoo, daghan salamat sa imong kanunay nga paghinumdom sa mga kinabuhi. Una sa tanan, kami nagahimaya, nagataas sa imong ngalan Ginoo tungod sa imong pagka-Dios dinhi sa among kinabuhi. Ikaw nagtagana sa tanang butang, ikaw nagbuhat sa among mga panginaanglanon, sa among kasing-kasing, sa among nahuna. Imo nasayran ang among kahimtang karon og kinintanan, dayag og tataw diha sa imong tubangan. Aduna kami mga pinasahi nga mapanginahanglanon, busa nini mga taknaa among ginaduol di kanimo nga among pinalangga nga igsuon si Abner Barrientos alang sa iyang pinasahi nga pag-ampo, alang sa iyahang asawang adunay balatian. Kami nag-ampo ng ikaw magaduaw diya kaniya, mag-ayo sa iyahang pamati, labi na sa iyahang tiyan nga adunay kanunay gasakit. Ginoo, hikapa kini, wag tak nga Ginoo ang kapait, ang kasakit, og siya usab Ginoo makabadayon sa iyahang mga buluhaton. Amo gid ampo sab si Abot Bing, si Lizel Frederico Dibel, si Kapaglawom Merlin Gonzalez Gessi, og si Pina Pansoy. Ginoo, imo nakita ang ilang mga panginanglanon sa ilang panglawas, sa ilang mga kapikas sa kinabuhi, ang ilang mga struggle Ginoo sa ilang spiritual.
kami nag-aampo Ginoo nga pinaagi sa imong kusog. Ikaw magasustento diya kanila, magaligon sa ilahang relasyon diya kanimo. Puna sila Ginoo kaalam kahibalo nga sila mahimong masaligon matag karon ug unya. Kung sila manggaling kini nakulangan sa pagtuo, dungagi kini Ginoo. Tabangi sila nga mahimong matinud-ano diya sa imong tubangan ug sa ilang sa dihang mabatna nila ang kaayuhan. Sila Ginoo imong magamit sa imong kausa sa pagpadayon sa imong bulaton. Daga salamat sa paglungog sa mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoo Jesus kang personal nga manuluwas. Amen. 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 Thank you so much Kapaglaom Greg, trusting that God is listening to our prayers mga Kapaglaom, and in His time, in His perfect way, siya na usab magatubag sa itong mga pag-ampo. We have here more to bring before His throne. Nga itong makauban si Pastor for these prayers. We have here, gikan kay Kapaglaom Joy Panuda, iyang ipaampo, Pastor, ang guidance para sa tanan. It could be the physical and spiritual, above all, spiritual guidance sa atong matag kinabuhi. And also, coming from Kapaglaom Joy, Joy Gracia, iyahang nga ipaampo, Pastor, ang financial nga panginahanglan karon, and especially ang financial nga in operation nila karon sa, maybe sa ilahan nga negosyo, and also sa ilahan nga complete healing sa ilang mga balatian. We also have here coming from Kapaglaom Mark and John Songkog, nga magamit sila Pastor sa buluhaton. Nindot kaayon ni nga sincere prayer gayud nga magpagamit sa buluhaton sa Ginoo, and also prayer para sa ilang spiritual aspects, Pastor. We also have here from Kapaglaom Al Tunak, total recovery gikan sa iyang eye operation. We praise God for the successful operation, and we will be praying with you and for you alang sa imuhang recovery. Also from Kapaglaom Johnery Aguinaldo and Prissy Luminarias sa ilahang exam, Pastor, the Selban exam mag-take sila. We will be praying with you and for you niini mga Kapaglaom. Kauban ni Pastor Lauron. Ang ato nga kinabuhi mga Kapaglaom, dili ingon ana nga daghan kaayo ang kalipay ug lunlun kasayon ang atong matagamtam. Dunay mga panahon nga moabot ang kalibog pagduha-duha sa imong nga kinabuhi. Ug tingali ikaw daw madalas sa bulog sa kanang sulog sa kalibutan. Pero unsa man ang ato nga kinabuhi? Unsa man ang kabubuton sa Dios alang kanimo o kanako? Nini nga kabuntagon, dunay tubag sa imong mga pagduha-duha o mga pangutana. Ngano o ngano nga nahitabo kini mga butanga sa imong kinabuhi. Ang sinulat ni San Pablo sa Kapitulo 8, versikulo 20, Kapitulo 8, versikulo 28, nag-ingon, o gingbaluan nato nga ang tanan nga mga butang masigtabang alang sa ikaayo ni adtong mga nahigugma sa Dios, bisan ni adtong mga ginatawag sumala sa iyang tuyo. Busa Kapaglaom, atong hulaton kung unsay kabubuton sa Dios alang sa matag usa ka nato, magpabilintang matinud-anon, magpabilintang malahutayon sa pag-alagad dinha kaniya, kay ang Dios adunay labing maayo nga tuyo alang sa imong nga kinabuhi. Ato iduko atong mga ulo ug atong dadus mga pag-ampo ang mga ngalan nga gi-mention ni Kapaglaom Joy sa dili pa lang dugay. Mag-ampo ta. Among dalampanan o dalaygon nga Dios, ninitak na sa kabuntagon Ginoo, kami nagaduol kanimo, dala ang among pagpasalamat o pagdayeg. Dili unta kami takos tungod kay hubo kami sa imong atubangan. Apan ang bisti sa pagkamatarong ni Kristo, maoy nagsulob, maoy nagtabon kanamo nga kami mahimong takos sa pagduol diha kanimo. Gani nining orasas kabuntagon, malaumon kami ngang among mga pag-ampo o pagdayeg mudangat diha sa imong trono sa grasya. Salamat sa mga pulong nga nagpahinumdom kanamo, nga sila nga nahigugma diha kanimo, adunay labing maayo nga plano, o ang mga butang nga hitabo sa tagsak namo ka kinabuhi masigtabang alang sa ikaayo. Ginoo, ninintak na sa kabuntagon among ginadala sa pinasahi ang among mga Kapaglaom nga nagkinahanglan sa paghikap nimo sa ilang nga kinabuhi. Manaa man sila sa balatian sa panglawas, diha man sa espiritu o panginahanglan pinansyal, hinaot ikaw magtagad kanila. Si Kapaglaom Joy Panuda,
hinaot nga ikaw maga pakiguban kauban namong tanan nga among mabatnan ang espirituhanong gahom sa pagbuntog sa among mga dagkong pagsulay sa kinabuhi. Si kapaglaom Joy Gracia, hinaot Ginoo nga imo siyang hatagan sa tananiyang gikinahanglan bisan sa finansyal o kaayuhan sa iyang balatian. Niay among mga kapaglaom, duha ka mga batan-on nga nagtugot sa ilang kaugalingon nga imong magamit sa specific nga ministry sa ilang pagkabatan-on. Sila sa kapaglaom Mark ug John Songkong, hinaot Ginoong ikaw mag pakamaayo kanila uban ang maayo nga panglawas, hatagi sila sa kaalam ug kahibalo nga ilang gikinahanglan. Panalangin ni usab si Altunak, hinaot ikaw Ginoo maga tabang kaniya sa iyang recovery gikan sa operasyon. Ug si kapaglaom Aguinaldo ug kapaglaom Luminarias, sa ilang moabot nga exam, tabangi sila nga ilang maangkon ang kaalam ug kahibalo nga ilang mahimo ang pagpasar sa maong examination. Ugon niya o Dios magmalampuson ug magmalipayon sila sa ilang pagkinabuhi ug maggamit alang sa imong buluhaton ining katapusang mga adlaw. Dungga nga mo mga pag-ampo karon sa ngalan ni Ginoo. Amen. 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 Thank you, Pastor. And thank you, mga kapaglaom, for praying with us. And before ito, mapadayon sa ato ang mga prayer requests nga itong nadawat. At usap nga, mapahuli sa tagkadali, Pastor. And not only the rest nga physical, mga kapaglaom, but we will find this beautiful topic nga atong paghihiskutan karon may tungod sa rest and trust. Unsa man ang kaayuhan ni ini nga ito kanimo ug kanako this week, as sa tanan nga nagsunod sa Let's Pray Pilipinas, you have noticed nga gihisgutan nato ang mga butang about your health and you. And gikan sa nutrition, ni atong Sunday, padulog sa exercise, sa water, sunlight. We have the temperance and we had air, mga kapaglaom kagahapon. And now we will have that rest, which is, kung atong tanaw, it's the new start, Pastor, new start. And we will have the rest and trust karon. Unsa man ang connection po ani nila ka, Pastor, no? And unsa'y connection sa trust sa tanan nga mga keys to health nga atong gihisgutan ni ining semana. And our quote of the day tells us, mga kapaglaom, it says, "You will keep him in perfect peace whose mind is stayed on you because he trusts in you." That's found in Isaiah chapter 26 verse 3. Nindot kaayo nga connection nga ang pagpahulay o ang kalinaw imong mabatnan sa dihang ikaw musalig dinha sa Dios. Busa, mga kapaglaom, let us go usa sa mga amazing facts about sleep, about rest, butang nato no, pagkatulog. Unsa man yung mga amazing facts about sa pagkatulog, mga kapaglaom? Ato ihatag ni kapaglaom Greg ang usa. Did you know, mga kapaglaom, kining ato ang just 1 hour of sleep deprivation increases the number of highway accident by 8%? Muna ato makita, mga kapaglaom, nung labo na diya sa Mindanao, dapit sa bukid nun, sige kong kaagi diya, Pastor, nung daganyo kong makitaan. Muna, very important, mga kapaglaom, kining pagtulog sa makadyot. O dungag pa ni Ani, but an hour of extra sleep decreases them by 8%. Muna ang the opposite way around, mga kingsunan, kung atong pagtagano pagtagad ang ato ang mga mata. No, mureklamo mo dyan ang mata, Pastor, kung katulogon na dyan. Unang ayaw dyan pug sa kapaglaom, padaplin sa dalan, katulog sa kadyot, aron malikayan ang mga aksidente. Yes, thank you, kapaglaom. And the next amazing fact din yung mga kapaglaom, well, this is provided by the health facts, mga kapaglaom, that a new baby sleeps as much as 16 hours per day, Pastor. 16 amazing. Hours per day. Ano magsigil ang katulog ng bata. Yes, but this same baby also causes 70 hours sleep deprivation sa mga iyang mga ginikanan. That's within right. The year. 700 pagkataas ay ano. So dili gyud sa yun ang mga bag-o nga mga ginikanan, bag-o nga nay mga baby karon, because for this 1 year, 700 hours ang pwede nga mawala nila because of this 16 hours sleep sa ilang mga bata. And there is this one more nga ato ang amazing fact with Pastor Laron. Nahibalo ba mo, mga kapaglaom, nga kining hormone nga gitawag og adenosine, mao ni siya ang mohatag sa pag-relax
sa atong hunahuna unya makatabang ni siya nga kanang nindot ang atong katulog bitaw. Oo, nakasulay mo anang natulog mga kapaglaom nga pagmata ninyo mura lang usab bitaw ka oras inyong pagkatulog unya buntag na diay. Okay? So kana siya nga hormone kanang gitawag og adenosine mao na siya ang mupahatag o mutabang kanimo nga mo relax imong hunahuna ang imong tibuok nga lawas. Apan abi ninyo katingalahan kayo. Kining caffeine, okay? Asa man ni nato makita ang caffeine? Mm-hmm. Of course, sa coffee, no? Mm-hmm. Og kanang related ng mga produkto nga dunay yeah. caffeine, no? Kanang mga drinks nga tag-as kayo ang caffeine content, no? Magbantay taniana mga kapaglaom kay ngano man. Ang caffeine blocks the communication between adenosine and the brain. Mauni ang mag-ali, okay? Mauni ang mag-ali sa communication between adenosine and the brain, keeping mm-hmm. you awake. Mao nang maglurat, regabon na itong mata. Magbuntag na lang, magkaingon ka nga, anong di magkukatulog, mm-hmm. eh? O niya, tanawa, i-review niya nang sayong gabi, kung unsa imong nainom. Mm-hmm. Kay tingali, ganahan kayo ka mo inom anang mga drinks, nga tag-as kayo, kanang caffeine content, kanabitong nayato mga kapaglaong nga mga driver, mga laborer, o unsa na lang nga gusto nga magbilar, ha? Kanang atong mga kanang unsa nga ning kinibang mga naasa mga call center agent, okay? Okay. Call center agents, mm-hmm. ha? Kamo kusog kayo nga mo inom niining mm-hmm. mga drinks with high content sa caffeine, magmatngon ta niya na mga kapaglaom kay ang atong ang kanang caffeine na muhatag kana will shut off the body's defense against exhaustion related injury. Mm-hmm. Wow. So munang murag di ka kapuyon. Yeah. Ha? Unya murag alert pirmi imong una. But mind you mga kapaglaom, inig ka expire ni anang caffeine. Mm-hmm. Ditso na drop ang imuhang pagkatulog. Yes. Kaya og dili gyud na mapugngan ang imong pagkatulog. Related siya, yes. Pastor Limuel, sa katong giingon ganina katong sa mga driver bitaw nga sleep deprived sila. Okay. Muinom sila mga energy drink, mga related caffeine related drinks mga kaigsunan para ma-sustain nila. Mm-hmm. Pero pagkasunod adlaw na katong giingon din mga bawian sad kadto. Yeah. Unya kung pugson pa jud imo kayo, muinom na pud sila. Bawian na po ka by the next day mo na pagkatugo na jug ka, maigo na jug ka na, suklan pa jud nimo di magpahulay, posible da na ma-accidente jug ka. Yes, and I remember this one doctor also mentioned nga, when you drink caffeine or coffee, Pastor, makaingon tanong nga, mainom tag kafe kay para nga, kape kay para nga, di tatulugon. And it is actually borrowing the energy for the next day. Uh-huh. Murag, okay. Hatagan ta sa Ginoo na na ang design sa Ginoo is everyday na atay strength nga muna yung gihatag. But when we try to prolong our kanang atong pagkamata, mainom tag coffee or mga caffeine, nga, mga drinks nga naay caffeine, muna nagikuha na to ang atong energy nga para unta sa next day, atong gi-borrow for today. So ang nahitabo is, on the next day, sa imo gi-mention po kapag laom, Greg, mawad-a na tagkusog kay wala naman. And if mo inom gihapon tagi, kuha na po na to ang atong strength nga para unta sa next day. Daw it's like also just deceiving our bodies. Kaya dili gyud na ito ang kusog mga kapaglaom. Kusog na, nga makaingutag kusugikan sa atong gibaro. But unsa may mahitabo if utangan ta. Kita gihapon ang ma-deprive mga kapaglaom. Kita gihapon ang mag-suffer. Kaya na utangan ta sa atong mga giutang na itong pagkatulog. Pagkaunahan, wala na tayo magamit. Tungod kay wala naman tayo strength nga nabilin. In short, kapaglaom, Joy, atong giabuso ang atong lawas. No. Okay? Atong giabuso ang atong lawas nga pinaagi sa pag-inom ni ining klase sa mga chemicals, maghatag ka na to o kahasol, o niya maghatag ka na to nga mo lead into destruction o balatian sa ato nga lawas, mga kapaglaom. Yes. I'd like to add, Pastor Limuel, tingali kini mga batanon karon, batanon pa man yung Pastor. Do sa wa air lang mo inom kape, kaya wa pa may effect bitaw sa ilahang panglawas. Pero po muabot na kag-30, Pastor, 31, 32, murag ma-feeling, murag panimalos na ang lawas din mo. Murag ma-feeling mo ang mga mubawi na po, murag. Dili maningil na ang panahon. Busa ta na mga batanon, pagbantay mo, tingali kusgad pa mo karon, kay batanon pa jud mo. Pero pag muabot ang panahon nga
ang imong lawas nagkatiguan na mo require na siya. That's true. And mga kapaglaom, sometimes we think that dili na ko need og rest, but Jesus actually even he saw that his disciples needed the rest, and so that's he said, "Come, rest aside, rest a while." So if Jesus saw that in the disciples, even if they were working for him, surely God also has designed nga kita usab pahulay, even if we are working for him. Mga kapaglaom, let us find more unsa unay nato pagbato nining restful sleep. Kato we talk about this amazing fact that how can we have this restful sleep? Ato ning itun-an after this music. Dalaygo na nga itong buhay nga Diyos sa maunga maanin. Doot kaayo nga awit mga kapaglaom, no? Sa diamutan auta sa mga palibot, sa itong palibot katingalahan. Gayod kaayo ang gahom sa ginugikan, sa tubig, ngadto sa mga kakahuyan, ngadto sa hangin, ngadto sa mga kabulakan mga kapaglaom. And now let's go on and let's get to the secrets to a restful sleep. Atong hatagan naguna si kapaglaom ni Greg. Unsa man kaning mga sekreto para nindot kang atong pagkatulog and we can obtain that true rest mga kapaglaom. Kapaglaom Greg? Ang atong mga lawas mga kaigsunan, doon ginatawag nga body clock. Munang kumahimo mga kaigsunan, makabaton ta og regular sleep pattern. No, unsa oras ka gatulog, igsuon, unsa oras ka gamata. Mabantay tingali makabantay mo alas 5 sa buntag makamata ka pero wala kay alarm clock no o makamata ka alas 4 pero wala kay alarm clock mo na makigsunan kung maanad ta sa ato ang
sleep pattern, tingali matulog kag alas 10, posibila na iapihap nimo makamata katingali mga alas 5 ni ana. So aduna dapat nga very particular ang imuhang pagtulog o ang imuhang pagmata. Kay ang imuhang lawas makigsuunan, maadad na siya, murag mo signal siya siyang kaugalingon ba, oy, inig pagtulog na kay mauna na ang ato ang schedule, no? Murag amazing kaayo ang Ginoo sa pag-create nato kay bisan pa man wala kay alarm clock, ang imong lawas aduna siyay pattern nga iyang ginasunod, murag rhythm kumbaga ba sa iyang unsaon niya pag-repair, unsaon niya pagpukaw nimo, og this is really amazing kapag laom Joy. Amen. Thank you so much kapag laom Greg. So the first one is unsa pa dito mga kapag laom? Have a regular pattern sa imong pagtulog. Gawas niya ng regular pattern kapag laom Joy. Dunay ikaduha mga kapag laom. Create a bedtime routine that promotes relaxation. Na may daghan sa ato ang inigdayon og katulog adto ta mo bana tinuon dito ato mga bulaton. Pero unsa may mga gitawag nato mga tuluman noon ba? Ha? Aron nga mutabang nimo nga makatulog ka og maayo ni anang gabi. Gawas ni anang sleeping pattern nimo nga kon matulog kag alas 8, kinahanglan alas 8 gyud, no? Mas maayo tingali nga moinom ba ka og inadlaw nga tubig. Okay? O kaha maligo ka og kanang init lang gyud gamay. Okay? Kana siya pipila sa mga kanang gitawag nato og bedtime routine mga kapaglaom that will promote relaxation during your sleep. Ayaw anang sa di pa mag matulog halaok kayo sa cellphone. Mao man ato mga tuluman nun karon. Di ba? Ang cellphone mo ay katapusan natong mahikap sa di pa tayo matulog. Unya, maupoy kinaunahan nga butang nga ato pong hikapon inigmata na to. Dili, that is actually a wrong habit. That's right. Mga kapaglaom. Diba, kapaglaom Joy? Yes. Oh, nga, ang ato ra matimanan nga, ang kahayag sa ato ang kanang screen bitaw sa ato nga cellphone, dili gyud na siya madaog ikumpara sa atong mata. Ang atong mata mo ay madaog. Buti pasabot, nga kung ato nisang himuon nga bedtime routine ang kanunay pag-ukay sa mga butang nga dili importante sa atong pagkatulog, mao ning mudaot sa atong muguba sa atong mga mata. Kapaglaom, yes, sir. And here's another one, Pastor. The third one, mga kapaglaom, is evaluate your room so that it's ideal for sleeping. And yes, mga kapaglaom, we know that when we sleep, need gud nato nga dark gud siya, Pastor. Nindot siya kayo nga dark ang atong room because it causes the melatonin nga maopa ang makatabang sa ato ang para sa ato ang panglawas, mga kapaglaom. Nindot kaayo that when the room is dark, Pastor, and also quiet, kanandili tama disturb. When there is light, mga kapaglaom, dili kaayo makaproduce og melatonin ng atong body because naamay kahayag and it will signal nga it's already daytime. But when it's dark time, mga kapaglaom, pagkanindot kaayo nga, nindot kaayong ihatag ang nga pagkatulog sa ato. And also, atong paningkamutan nga walay noise. Kung siguro, kung naaman sa city, napag you mention din ni Pastor and kapaglaom Greg, mga kapaglaom nga, you can use an earplug para nga dili ka madisturbo sa noise sa imuhang palibot. And also, for those who have pets, surely naaman siya yung mga pets. Ang akong iro, Pastor, sa una sa sulod siya sa room, alas 4 pa lang, kanang muambak na siya kay pukawan ako. And so, that's why gibutang yun ako siya outside. And it says here, nga, mu-avoid yung mga disturbance, nga makapadisturb sa atong pagkatulog. Kung naay pets nga kanang siguro magsigambak early pa lang daan, and if makadisturb man siya sa atong tulog, it's better siguro. But sometimes, good Pastor, there are people nga grabe jud in anak ka love nga dili nila ma-put away ilang mga sleep, ilang mga pets away from them. But even so, atong paningkamutan nga atong room is dark. We can use the blind curtain kanang makapangit-ngit jud. And also, make it sure nga dili kaayo sabang atong palipot. Tinood na, kapaglaom Joy. In fact, mga kapaglaom, ako nang, excuse me, ako nang i-share ninyo nga kana mo mga kabataan nagdako na sila bisan sukad sa ilang pagkatao hangtod nga dako nga mga tulog mi nga among kwarto palong gyud na tanang suga. Minumdum ko sa una gagmay pa na mo mga bata magkamangkamang ra na sila dito sa salog. Okay, magkamangkamang na sila uni amo ra nang pasagdan
Pero kay ngit-ngit man ang palibot, mubalik ra sila katulog. Oh. Kung wala good me sa among pagkaginikanan ni Mrs., wala good me magproblema. Ana bitaw ang sleeping pattern sa bata nga mubali bitaw nga ini kagabi magmata o ni abuntag matulog. Oo. Kay ini kagabi ini pangatulog na mo amo ra mapasagdan. Inighilak, hansakan dayon og gatas, okay? Og muhilom iniguman. Magyaw-yaw na, mahimuot ka sa kanang yaw-yaw, labi na kung ang bata musugod na ugsulti bitaw. Pero, believe me, kanang matulog rin na siya sa kadugayan. Mao na siya ang gisgutan ni Kapaglaom Joy. Nga kinahanglan nga, atong i-set ang ato ang room temperature, ang atmosphere na to, aron nga nindot ang atong pangatulog. Yes. Salamat kayo sa imong tips, Pastor Limmer. Murag, para dyan to kay Ma'am Joy. Alas sa mga kabataan po. Ang ikaw pat makapag-alang sa ato ang mga kigsunan, mga kapaglaong nag-struggle sa insomnia or poor sleep, mga kigsunan. Adunay tip din hi, nga limit daytime naps. Nuwa may daotan ng pagtulog sa daytime. But you have to limit mga kigsunan, mga approximately 10 to 30 minutes na pagtulog. Aron sa pagkagabi-ian na mabawi nato no murag mabawi nato bang makatulog ta og hapsay kay usa man nato pagtulog sa gabi kung ato nang gikonsume sa buntag ang tanan nato nga tulog unta so mahimo kang alive pagkagabi so ato nang paningkamutan mga kaigsuonan ikalima mga kapaglaom kini ato gyud ning likayan biktima ta aning tanan wala exempted nato especially okay? Karon especially karon at labi na ato mga kabataan okay. Remember to control your exposure to light. Kinahanglan yun nga atong likayan kung mahimo lang ang overexposure. Ilabi na karon init kayo. Okay? Init kayo panahon sa kanang udto o kanang sayo sa hapon. Grabe ang init. Kung mahimo, you can kanang enjoy the sunlight, mga kapaglaom, during early morning panahon sa imong exercise. Unya, timanipod nga panahon gani, sa dili pa ka matulog, ato natong gisgutan ka ganiha, nga kinahanglan ang atong exposure to some other light diha sa ato mga gadget, ato yun na siyang maminusan. Kabantay mo mga kapaglaong, nga magsige mo og tanaw bitaw sa inyohang kaning cellphone, niya manghigda na mo, mura o kanang mo-action o luha ang imong mata. Mm-hmm. Nga no mana, nangutana ko sa usa sa mga doctors nga espesyalista sa mata. Tungod kay grabe ang paningkamot sa ato nga mata nga iyang i-defeat actually ang light gikan sa screen. Apan sa ako nang gihingon kaganiha nga dili gyud nato malupig ang kahayag diha sa ato nga gadget. So mo na nga just before 1 or 2 hours before we sleep ato yung likayan kanang exposure ngadto sa dinlaing ng mga kahayag. Thank you, Pastor. And the sixth one, mga kapaglaom, is include exercise in your daily routine. Kaya ang exercise, mga kapaglaom, makapromote siya sa better sleep nato. And it should be done 3 hours kung mag-exercise magyud gihapon ta sa gabi, 3 hours before bedtime. Aron nga ato nga lawas, maka-adjust na po. Kay if naapatag-exercise, magduol pa kaayo sa katulugon ng ato ang lawas, na mag-active pa, mga kapaglaom. So don't forget to include exercise every day to promote better sleep. And lastly, mga kapaglaom, we have to be mindful sa ato ang ginapangkaon. Yes. No, adunay mga alcohol, caffeine, nga mga related nga mga drinks, adunay mga tea, coffee, cola drinks, mga cakes. So, those are really sweets, mga kapaglaom. Murag, sa ato mga kapaglagatanaw, tingali, ganahan kayo mo inom, usay dili mabuhi nga dili makainom, mga cakes. But yung kanining buntaga, inyong mabatian na kinintanan, makakontribute usab sa ato ang dili hapsay nga pagkatulog anang kagabion. So tingali mga sa ato makigso nga gainom no usay muinom sila kay para makatulog daw sila Pastor Limoy bahalag wala na sa ato ano muinom para makatulog makalimot tingali sila mga suliran sa kinabuhi sa makadyo tingali but you have to understand mga sunan tingali makatulog ka karon pagkaugma ana mabawian ka so you have to refrain from drinking those alcohol related nga mga drinks o uban pa and the same way mga kaigsuunan before you sleep
before you sleep, kung mahimo, wala na unda na isulod ang imong tiyan. Yes. So you have to consume your dinner tingali like 5 or 6 sa hapon, kung mahimo, pasulod limit. Pero usay, matyamba, alas 8, alas 9, napaganin midnight stock. So mo na mga gentle reminder. Ang atong naandan, no? Now, that includes me and my household nga. Kanang ini kagabi mo, may lami kayo ikaon. Oo, niya. Kanang ang nakalindo trawa nga, instead nga mo inom ta o kanang inadlaw nga tubig, di, na may uba na to, mo ingon nga, mura di man ko mabuso kung di ko di makainom o bugnaw. Oy. Katubitaw nga mga drinks nga atong naandan niya, bugnaw, maunay atong likayan. Panahon sa dili pata matulog mga kapaglaom. Niya, kauban nato si kapaglaom Vicky Navarro. Good morning diha. Si kapaglaom Evelyn Mes, ingon pa niya din daghan na namatay food like energy drink nga ilimnon. Tinuod na, daghan yung kayong nadisgrasya o nangamatay na niini. Ah, si kapaglaom Mine, okay? Nakikuban ka na to si kapaglaom May good morning, kapaglaom May. Yeah, so thank you so much, mga kapaglaom. And we may wonder, Pastor, no, kaganiha kay rest and trust man ang atong topic. We may wonder, what is the connection of trust here? Mga kapaglaom, let us also remember what is in Proverbs chapter 3, verses 5 to 6. Nagiramind sa ato, saying, trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. All these things are impossible para nato mga kapaglaom living the mga kanang mga butang atong naandan nga kaunon ug imnon gikan sa pag-exercise kung naanat nandi ta magtindog. Living all these habits mga kapaglaom is not easy. Difficult kaayo siya, and also doing good habits again dili siya sayon. But by trusting in God, we will be able to do them all. By His strength, ato kining mabuha. Thank you so much, mga kapaglaom, for joining us in this discussion. And we pray nga kinimanahimo nga blessing kaninyo as much as it has been a blessing to us. Let us continue sa ato nga mga prayer requests. Ato ihatag ang panahon ni kapaglaom Greg. Thank you so much, kapaglaom Joy. Alang sa ato makikso nagsense ilang specific nga mga prayer requests, we have kapaglaom Hazel Ponce Villanueva. Ang iyang pinasin ng pag-ampo alang sa iyong mga kabataan nga mahiyong malikon sa ilang spiritual aspect. Jocelyn Bilisino, sa iyahang balatian sa panglawas. We are praying for you, kapaglaom Jocelyn. May Usabel, sa iyahang prayer of thanks for successful operation of her siblings. Praise the Lord. And we have Jonathan Alido Sr., sa iyahang fast recovery from operation. We'll be praying for you, kapaglaom Jonathan. And we have Stephen Imbiado, sa lang sa katibukan nga kaayuhan sa iyahang lungs, kapaglaom yes. Joy. Thank you so much sa pag-send sa inyo ang mga prayer requests. And this time, we'll be asking kapaglaom Joy to pray. Yes, mga kapaglaom, God has promised that He said, "Fear not, for I'm with you. Be not dismayed, for I'm your God. I will help you, I will uphold you, I will strengthen you with my righteous right hand." That's in Isaiah chapter 41, verse 10. Busa atong dadon karon, mga kapaglaom, kini atong mga paghangyo din ha sa tubangan sa tumbuhi nga Dios, for His promise to help us. Shall we pray? Balaan ug mahigugmaon na mga Dios, salamat kaayo nining adlaw nga ipapahulay nga mogihatag kun diin Ginoo magkaiusa na usab kami sa pag-inampuay. Amahan, nasayod kami Ginoong Dios nga ikaw wala lang nagapaminaw apan ikaw naga magatubag usab sa among mga pag-ampo in your perfect time and your perfect ways, O God. Amahan nga langiton among ginadala sa prayer karon Ginoong Dios ang among kapaglaom si kapaglaom Hazel sa iyahang nga paghandum alang sa kaayuhan sa iyang mga kabataan, especially sa ilahang Ginoong spiritual strength. Dear God, we pray that you will shield them from the temptations of the world aron sila makatubo dinha sa imong dalan. Not only her children, Lord, apan tanan nga mga kabataan unan karon, please dear God, shield them from the temptations of the enemy aron Ginoong Dios ay ilang kinabuhi mahimong mahinungdanon ug mahimong malipayon dinha kanimo. And also bless, dear God, the entire family of kapaglaom Hazel. We also pray, dear God, alang sa amo ang kapaglaom Jocelyn karon sa iyaha nga ginapati sa iyang panglawas. Dear Lord, we pray that you will strengthen her and that you will restore her to strength, dear God. Among gipangayo Ginoo nga iya mapatnan ang mga pagkaon nga makahatag kaniya Ginoo kaayuhan niini. And we pray, Father in heaven, nga ikaw Ginoo mag-comfort kaniya sa mga panahon nga iyang mapati Ginoo ang kasakit. Ikaw Ginoo palihog maglig-on kaniya Amahan ug magpahinumdum kaniya Amahan nga bisan pa nini nga kalibutan aduna kami mga balatian, but you promised a world pure
dear God, of only pure, with pure health, dear God, nga wala na balatian nga among mapati. And we pray, Heavenly Father, nga ikaw, Ginoo, kanunay, magalikun kaniya. We also pray, dear Father in Heaven, alang kay kapaglaom May Usabel, we thank you, dear God, sa successful operation sa iyaha nga igsuon. Salamat kayo nga ikaw nagiya sa mga doctors. And now, we pray, Ginoo, nga mo siyang ubanan sa iyang recovery, nga mabalik amahan ang iyaha nga insakto nga panglawas kauban sa imong kusog. Father in Heaven, we also would like to bring to you, Ginoong Diyos, ang among kapaglaom Jonathan sa iyaha nga fast recovery gikan sa iyang operasyon. We pray, dear Lord, nga imong i-restore ang mga ugat nga naputol or ang mga butang Ginoo nga nasa sulod sa iyang lawas amahan nga could be na epektuhan sa iyang operation. And Father, we pray nga imo ning i-restore kauban ni Ate Hermie, dear God. Ikaw sa mag-atabang kaniya nga makarecover sila, kini silang tanan fully gikan sa surgery nga ilang giagian. And Father, amo usab ginadala din ha sa imong atubangan Ginoong Dios si kapaglawom Stephen sa iyaha nga kalig-on nga gipangayo alang sa iyang lungs, dear God. Nasayod kanina man ikaw man ang nabuhat kaniya, ikaw usab amahan ang makahimo pag-ayo kaniya. Among gipangayo gikan kanimo amahan nga imong ihatag Ginoo ang iyang handom ug labaw sa tanan ipabati kaniyang imong presensya sa panahon Ginoo sa iyang mga kalisdanan. We pray, Father in Heaven, that by your strength and by your grace kini nga mga katawhan nga among na mention sa pag-ampo Ginoo makabaton sa kalipay ug kaayuhan gikan diha kanimo. Amo kini gitugyan pinaagi sa balaan nga ngalan ni Ginoong Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen. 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 Thank you so much kapaglaom Joy sa pag-ampo alang sa itong makigsunan. We have a prayer request gikan sa ato ang numero 9947 from Jovelyn Palomas. Prayer sa akong anak nga si Kiffens akapin semana pa lang na taho nga maulian unta gikan sa iyang pagka-yellow nga panit. We're praying for sa imong bata. Igsoon, prayer request ni Shirley Turaino. Complete healing sa iyang balatian usab nga gidabati karon. And a prayer request sa atong school principal nga si Neil Tabamo sa iyang successful nga operation og karon naga-celebrate sa iyang birthday. And happy birthday sa imong igsoon, no? And from sender 5502, please appeal sa pag-ampo si Judeth. Dapitan sa akong sakit sa ulo dughan og aduna sa balatian sa iyang panglawas. We'll pray for. Magpa-pray ko sa akong bana, si Samson Bailado, nga na-aksidente sa kalayo na sunog sa iyang lawas. We'll be praying for him. Igson, thank you so much for sending. And lastly, alang sa atong physician licensure examination, ugma, og sa Monday, padayon yung examination, atong i-appeal sa pag-ampo. Thank you so much sa pag-send sa inyong pinasay nga pag-ampo. And this time, we would like to give it to Pastor Lemuel alang sa inyong usap pag-ampo, Pastor. Ang pulong sa Ginoo naghatag kanato og saad nga kun moabot man ang mga pagsulay, mga hagit sa kinabuhi, adunay pahinumdom ang Ginoo sa matag usa kanato. Iya kining saad nga atong mabatnan nga makabaton kita og paglaom unya sa kinabuhing walay katapusan. Ang sinulat ni Apostol Santiago kapitulo 1 bersikulo 12, nagpahinumdom kanato nga nagingon bulahan ang tao nga mag-aantos sa mapailubon gayod sa mga pagsulay. Kaysa human siya masulay, pagadawato niya ang purong-purong sa kinabuhi nga gisaad sa Ginoo kanila nga mga nahagugma kaniya. Tamis kayo mga kapaglaom ang saad sa Ginoo alang sa matag usa kanato og sa tanan nga naa karon sa kahimtang sa mga pagsulay nga inyong naagian. Now, ato nga dadon ang mga ngalan diha sa pag-ampo nining orasa, atong iduko ang atong mga ulo mag-ampo ta. Among Dios nga dalampanan o magkagagahom, ninintak na sa kabuntagon Ginoo. Dili malitok sa among mga dila kung unsa kami ka mapasalamaton sa mga saad nimo nga kung lamang kami magmalahutayo sa among pagkinabuhi. Ikaw nga matinumanon sa imong mga saad, maghatag ka na mo og ganti, dili sa kalibutanon nga butang apan ka ng ganti sa kinabuhing walay katapusan. Maabot man ka na mo ang mga pagsulay, maabot man na mo ang balatian, ubisan ka matayo na pandili, ikini maka
pahimulag kanamo gikan diha kanimo. Nag-ingon gani si San Pablo nga dili ang kahabugon ug ang kaladmon bisan ang gilapdon ug bisan unsa mga butang nining yuta bisan pa ang mga manulunda dili makapahimulag kanamo sa among gugma diha kanimo. Salamat nining nga saad Ginoo amo kining kuptan. Taliwala sa mga pag-antos o kasakit na among nasinati. Apan kami nasayod nga kinidili mulanat. Apan musaylo kining mga butanga sa among nga kinabuhi. Og sa diha nga musaylo, among makita ng among kaugalingon nga matinumanon diha sa imong atubangan. O ngining kabuntagon Ginoo sa pinasahe kami naga, dool diha kanimo, dala namo ang among mga kapaglaom nga naa sa balatian. Naa sa panginahanglan tungod kay ikaw man ang mananambal nga labaw sa nga tanan. Ikaw Ginoo maga tabang kanila. Si kapaglaom Jovelin. Doon na siya ay kabalaka sa balatian siyang anak. Apantabangi siya. Ayuha ang gamay nga bata Ginoo nga sa iyang kainosente makaangkon siya sa kalig-on ug maayong panglawas. Amen. Magatubo siya nga buutan. Amen. Diha sa ilang panimalay. Ug kon aduna may mga butang nga imong ipahimo kaniya samtang aduna pay panahon sa moabot nga mga adlaw, gamita siya alang sa imong himayaan. Amen. Panalangin ni usab si kapaglaom Shirley. Tagi siya sa maayo o kumpleto nga balatian o kaayuhan sa iyang nga balatian. Si kapaglaom Neil Tabamo, hinaot nga ikaw maghatag kaniya sa kalampusan kung unsa man ang mga handom niya sa iyang pagkinabuhi. Andama ang dalan sa kadaugan nga iyang maangkon. Panalangin ni usab si kapaglaom Judith kung unsa man ang hagit sa maayong panglawas nga iyang nasinati karon, inaot nga imo siyang tandugon ang maluyahon nga bahin sa iyang alawas imong hikapon o Dios aron kini maulian ug makabalik siya sa iyang normal ug maayo nga pagkinabuhi. Panalangin ni usab ang among mga kapaglaom who will be taking the physician licensure examination nga magapadayon ugmang adlawa ug sa adlaw nga Lunes. Imong nakita ang ilang preparasyon kung unsa ang ilang mga kakulangon. Apan ikaw man ang Dios nga matinumanon, ako naghangyo Ginoo nga ikaw magasupply sa tanan nilang gikinahanglan. Yes, Lord. Hatagi sila o Dios sa kalampusan aron mamahimo silang mga full-fledged nga mga doctors o maggamit alang sa paghikap sa mga katauhan sa ilang balatian. Yes. Pinaagi sa imong agahom Ginoo, daghan sa among mga batan-on ang nanginahanglan sa imong giya tungod di sila nangawala. Apan pangitaa sila, gamita kami ang instrumento alang sa imong bulhaton nining katapusan ng mga adlaw. Dungog og himaya among iulit diha kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Thank you so much, Pastor. And thank you, mga kapaglom, for joining us. And yes, mga kapaglom, let us remember always, in conclusion sa ato akaroon nga discussion in this episode, perfect trust in God offers perfect peace. This has been your kapaglaom Joy saying, rest in the Lord and wait patiently for Him. And God is concerned about our physical health as He is on our spiritual well-being. This has been kapaglaom Greg, reminding you that God is a refuge and strength, a very present help in trouble. Mga kapaglaom, atong hinungduman nga ang pagkatulog hilabihan ka importante kaayo alang sa matag usa kanato. O kini magdala kanato sa maayo nga panglawas. Remember, health is not a chance. It is a choice. This has been your kapaglaom Pastor Lemuel Auron say, let's pray without ceasing. Kami inyo mga kaabags pagampo dinhi lang sa Let's Pray Pilipinas, where you don't have to pray alone.